Kumari maji niyan. Nagtagal magaan tabalayan na eh. Ay, dachigan mo baru ba? Abroad. So na kapabalay ti kasta. Ni, takilay. Agore ka man tawaga man gayam. Naman tinaga na ti messenger na. Agore man tawaga. Tong gayam dito yung cellphone ko. At di gayam balay, cha-charge. Di messenger ay di patata. Di pang internet. Ako kita ay naman yawan di balay. Nyaman nagan na tayo. Ay, wala. Angel de la Guardia. Kaya may kayabangan to. Nay, may tawag mo ni paring Danay. Umutang man siguro ato yan. Pilipinas. Oh, hello pare. Kamusta pare? Ayos lang pare, si Kakay. Kumusta ka nga dita? Balita ka, nagba ng kagaya man. Madimit pare, si Kansakay. Aywan gaan pare. Manong atawon mo gayam ditan nga. Nabayag ka na sa ditan ka. Ay ka, agsa nga pulong atawon na pare. Ay, sumo lang. Nabayag gagamit ditan pare. I-video call ta ko mga ato lang, di na kaya ati cellphone ko kamay. Un pare, so ka nakapundar na. Di ba, kubo lang tayo balay ko ide. Mingarod pare, tata mansyonan. Di ba pare, karag-karag lang at tricycle ti lugan ko ide. Ay, what? Ha? Tata, tricycle lang hindi karag-karag nga. Tata, Fortuneran talaga. Diba? Patid pa nga sari-sari store ti tindahan ko ide. Nakadupay nga rin mo na bayadan nga utang nga. Pare, sari-sari store lang di kita taka grocery. Ay ka, lipatan mo di utang ko na. Kasla tawo nagkumparian mo. Ngayon anak ko di ubing mo. Ay, well, problem. Apay gayam nakatawag ka pares? Ay, pre, so nga tinawagan ka ta, napansin ko gamin nga pa. Daak gamin ti sango ti balay mo ga nakita ni baga mo ngayon mo nagdibalay yaw. Ay, may nord ano kasta? Ket kamusta nga mat nakita duwa nga anak ko tangay? Ay, pare, may alat ta. Ang problema ta naglulumag da lagi anak mo. Namum ka day nga jay duwa nga anak mo. Hindi bumanaw ka, di duduwa dalang. Tata, 500 pare. What? Apay ngay. Joke lang. I wonder how. Gago!